Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung nga sa ngapata papagayam. Palbaliw nga kumablaw tinumutibiyang. Kat pag-share ti programa tayo papagayam. Kat nakasagana dito pagkasalitaan ni Princess. Nga napoloan iti Agi. Pagkasalitaan ni Princess. Sagudahin nga rin ti surat. Kuka sandali. Ta i-record ta. Kasapulan ta ti panang i-record ta. Tapno ada file tayo. Tapanan ta recording tan. Adobe. Yan. Pagkasalitaan ni Princess nga Napoluan, Agi. Sino nga tayo nga Agi? Tererereren ni Agi. Pagkasalitaan ni Agi. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nariingag tinaragsak nga pamilya Manong Nemi. Ni Papa, kini Mama, ken siyak. Nga siyak kano ti kakaisuda nga prinsesa idibiyagda. Ni Papa iti ari, ni Mama iti reyna, ket siyak ti prinsesa. Iso na lang taon ti prinsipe. Tawari ka lumakayat ta kumawit Manong Nemi ti aganak manen tapno at kabsat ko nga nagpatinggamit lahi nga sisyak. Naragsak kami dagabot at nakabukbukodan ng mga balay kompleto tali kamen ken mga opisina nga agpadpada da papake ni Mama. Inagraduarak ti elementarya agtawan ako nito sa nga pulo ket dua. Kada hindi pa nag-birthday ko Manong Nemi. Mas tawak. Tadyak namnamahan. Nga iregaluan nak Manong Nemi. Ni Mama. Iti cute. Nakakikot nga aso. Ay. Mama. Happy birthday, Princess. Tadyak pulos ekspektarin nga regaluan nak ti aso. Gamot na. Madmadlaw ko nga apalan ti aso na gani karuba tayo. Adamat aso tayo nga. Awan, ada aso tayo. Yung gwaradya. Para gwaradya. Ada ni Blackie. Yung sa bali ni Agi. Agi? One. Breed. Ada breed na. So nga sakot ko king kaanak. Kada ito yung birthday mo. Kat siyempre, si Kanton ti makaamo nga mang train kang kuwana. Pati train. Ken kasama ten, isuro ka anto, no anya dagiti rumbeng ipakan mo ken kuana, ipaim mo ken kuana. Sala nga gaganging aso? Mama, saan? Kas ka dagiti aso, dagiti karuba tayo nga papalam? Oh, Mama, thank you. Thank you. Apeng siya karot arakopan. Katarakopan ka, gabata. Gabata, mamangka. Gama na kinikastoy ngayon pa ba yung pag-birthday mo kanya nakakikokit na aso na amo mo anat naga na Mama? Agi. Ala, nangananyot nagan ng Agi. Gusto kahit ko nga nagan na Agi?
Kasi lang nakaruba tayo ngagnagan ti Agi ngo bina. Ininaw di lang yung siya ni Agi. Hoy, nasiat ngo bing daya, inuhalakit nga naluko. Agayam da kay ni Jail. Oh, dahil diba't itatigayam ko nga Agi. Kam. Amo na pala unay amo. Sige, iso nga trainer mo iso na. Ha? Kam. O sige. Kam. Yung masadagmat manong. Napay-payapayak nga ayaw awat ko ti do nga imat. Yung masadagmat kat ni. Inarakop ko. Nagbanglo. Kapot ha? Kadigdigos na. Itay mapangkolain. Ginatang ko. Ginatang yo? Dokot nga rin madaw-dawat ang gusto nga klase ti aso. Nanginalakid di, mama. Samon nga panunutan naman at kangina na. Okay? Susuro, ma. Sikat mang train kang kuha na. Ha? Oreta ni papang mo. Happy birthday, Princess Anak. Happy birthday. Thank you, papa. Pa, kita nyo na ito yung aso ni Agi. Yan, regalo kanyak ni mama. Napagsalitaan min data. Sikat di baka amaw mang train, sika pa yan ti parapakan, naglagay pa ma. Aslak absat mo data. Ala, nagpapaos kayo madanak ti kabsat. Kaya nagpapasok man ganda, hindi man lagunin. Guni ka na. Hi, guni ka na. Uy, ala. Nanguyong mo ta. Nagbasit nga pa aso, nagdakal tawol na. Hi. Okay, I love you, Agi. I love you. Gusto na, saan ka nagtaol? No kasano tiragsak ko, idi sisyak pailaeng manong na nagragsakak manitan, tabali man na inayon ni Agi nga miyembro ti pamilya amin. Lumakaring ako ni tibigat, manong nemi, tsak pa nagmulumog nga mapana ko ni tinakpupo, nakapupukan na. Loktak to ti pupuk na manong nemi, lumorto mo ten, kat siyempre, susuruak ng tumakder lang. Step up. Tumakder tumit, arakopet mo. Magkatag tumit, manong nemi, mapang kami tilikod ti balay, hindi kami nga gayaya, Tapos rin mapang kami ti hardin, hindi kami nagking ginamatan. Kamata na kagi, kami, come, run, kamata na. Oray kam tumulata matultuloy dun manong nemi ti an nagiti Bermuda grass. No ba naman manong nemi di pa nagdigos na, siyak ti digos, special pati sabon kan shampoo na. Ito na kan pakanek, umuno pagid abanganan ng siyak. May ayata ako na manong nemi. At siyempre, no pa nag-agbasa, agpakadak kang kuha na, bati ka agi ha, magbati ka ha, di ka glok-loko, masapol nga ka ti balay mo, tao paruwarin ka't numat lang no daak ha, mapan mo bisina dadadik, papakini mama, mapanak madagbasa, mabati ka. Mabati kayo kay ni Blackie. Ni Blackie, sa angulat ta, napagad tilabestigate, ang kwardya. Sika, anda ka mal dito nagtibalay, dito balay mo. Ha? Okay? Bye-bye. Love you, Agi. Uwain manong nemi makabulan idin ni Agi, ili adon tinasusuro na. Manong nemi, no kasta nga parok atak nga dito nagtibalay, siyempre, no nakaparok at, uway amo na na isuro mat kang kuha na manong nemi, nga papanitidikod, no agjingle, uno saan kat umubleng, no nakapupok mat manong nemi, at dapat nakasiyar na. Uwan manong, amunan manong nemi di mabaon. Hey, get my slipper. Get my slipper and give to me. Ha? Hangag ko ti. Hindi mo maawatan ng Ingles. Hello, wala tan. Yung kaalan di sinalas ko tayo out mo kanya, ha? Agi? Apo, kutin tumatin.
Nagatanan tumatin nga yawat kanya. Thank you, thank you. Di chinalas mo din. Di papa, chinalas mo pa. Nga matisublat kita. Lain kayo. Manong nemi nakaayayat. Nakamay-mayat. Tagunak nga rolen. No naragsak, hindi naragsak kami manen. Tadan ni Agi nga nainayon. Imbilang mi nga membro ti pamilya mi manong. Tadon ta papa, kini mama, ti mga ayam kang kuana. Maragragsakan man. Nga madadakan niyak manong. Gumanatak nga nga gapot eskwela. Gumanatak nga gawid kapo kini Agi. Kat nung hasta nga agrepaso ak kaya direksyon ko at daisuna nga mababay kanya. Pasaramit guluan na tinutubok ko Santo, aga umis-isa nga mangkita kanya kasla muna matimang sutil. Kat nung nawara manong na meetings ko, maong ko isuna. Ornosem na meetings ko Ornosem, kaya bal mo itibag ko Ikabil mo itibag ko. Amo na manong kakitin na. Sana isarakin jibag ko. Saya dari aso karto ito saya ni darling ko ang Agi. Arara ko pek tumanong na abis bisituin. Gamata siyempre nadalus, agdigdigus, nagbanglot shampoo na, ti sabon na. Naging mas digidikang kanin na, manong name dog food. Second year high school lak. Manong name. Agat taglepaston ti klase. Doa nga tawanen ti kaadda manong name ni Agi. Doa nga tawanen manong name sipud adda kanyak di Agi. Tanag kasangayak manen manong. Ini tanamadlamadlaw ko nga slada problema da papaki ni mama. Ngasla kayat nang iliman kanya. Pa? Oh, princess, ano ka rin problema tayo? Awan. Madmadlaw ko ni mama, aslam. Ma? Anak. Ano ka rin problema ti pamilya tayo? So magmanuitan nga daw nga. Madlaw ko nga slam. Awang ganay kayo. Ako rin kahit na kayo mga paragsakin na pagkatawaan ni Agi. Daw maslig ka na kayo nakuangat. Silasan yung ikaskaso. Ano ka di problema, ma? Pa? Inarakop nak ni mama manong nemi. Dito siguro, itinikat din nga magpatingkan ti biyak ko. Ma, adala kiti cancer nga sakit, anak. Ma, ibabawi yun, ba kayo? Ibabawi yun ba? Ovary cancer. Dandali makatawan itan. Ngam kadag ito'y mariknak. Kung arakaran. Numampay araramidin mi kinipapanguti amin para di medication ko. Awati konti kinapod, no? Dandarin ti oras. Apanang-panang ko ka na kayo. Mano? No. Saan ma? Sa mga mga saan nga mapasamak na ito? Saan? Hasta ulit isang sangit ko manong naming nga nag-arakop kini mama. Iti taliyawak ni papa manong naming agar-arupos mo at tigitiluan na. Pay. Uri nga tanong kas 20 amin na kwarta tayo, anak. Ngamno at talagang hala ito yung tinikahideng. No, ma. No. Manong name.
tinaragsak nga pamilya mi. Bigla lang nga nalimiday. Tinaranyag nga matangatang nga batog. Batog mi manong nimi dati nga naranyag nang langab nakapuspos ko nga ulap nga slasanin nga mawaknita. Ket gabutan naliday kami may susurot mat nga naliday manong nimi ni Aki. Tadyak matin masahong manong nimi nga kaay-ayam isuna. Ta sino ko ma tinarasak kamak-ay-ayam pay laeng ininto ta. Mabilbilang ang ti aldaw ken oras ni mama. Nagsurrenderen na kini doktor manong nemi addan nga nakaidday ti kama. Naidalitan nga mga oray laing nga ti oras na. Nagsakit. Nagsaksakit manong nemi ti mapukawan iti ina. Ano mabalin lang ko ba? Nga isilpok ti angis na tapnog tulog nga umangas. Nga na manong nemi katurugyan nan ti magbagahan ka nagiti mauding ang pilin na. Diyak kay dadanggan di pa nagpakaadan na kini papa. Di mamangi kumit manong. Arman. Cecil. Kaya ko, piyawanin ti makita nga luwa. Diakon kaya ti makangeg iti sa ibig kan sangit. Kaya ko mis-isem kayo. Yung mga urora iti panakaksat ti angis ko. Sa mga baybayan ti anak ta. Sa mga baybayan the princess kastamatan kiniagi. Hamok idin. Masla dandali ako. Iso nga napanunutak ti mangibati. Iti anak ta. Iti kasukat ko. Umana ito ang mangliwliwa ni Princess. Umana ito ang mangliwliwa ni Agi ni Princess. Sa mga baybayahan di kitito kung namitay ng awan ti luwa nga makita. Kung namitay ng di mo kayat nga tamangig mong isaybay. Ngam sigamit tagsasaybay. Kaya mo ito check magawidan. Dumdumteng pa lang kung daw ay ngagpagpakasya ka di Diyos na mabalin ko silpan na pa'y tibiyag ko. Samadla ko, sakumadla ko na nga na ito'y tipangadeng mo. Awan ti sa bali nga matungpal no san nga si ka, Lord. Alainak nga rod, kanibatik dito, hidagit patpatag ko, ken magipatpatag kaniya. Kasaan mo ko maidahabay-bayan? Nangag ko nga rod, ti panagkarin ni Papa, manon naming nga dinakam to baybayan. Yamsang ko nga nangag, ti panangdamag ni Mama, no agayat tupay ni Papa. Ini siya konti sumumulat. Kaduwak ni Agi. At ni Agi ti abay ko. Ninigaman naman ti may nga ima ni Mama. Hinigaman mi nga duwa ti ima ni Mama. Manang naimigat kumit kita kami kayong kuhana, kumit kita met ni Agi. Diyak matered manong nemi ore ko na ni Mama nga di na kayat ti makakita iti luwa. Gan makangig ti sa ibek. Ngimit italyawek ni Agi manong nemi pati ni Agi agluluwa. Haso ko na ngim adanakan na. Amo na ti mapaspasamag dila makapagsaw. Amo na nga narik na naman ti pamateg ni Mama keng kuhana. Kat nasakit mat para kay ni Agi. Ang pagpakadan ni Mama kada kami. Mama. Princess.
my princess. May liwag mong tumitlaing di amin, anak. Tas na ko, nak. Hinregalo kang kaniagi kas kasukat ko. Nuwalaglagip nagto. Ni Agi ti kasaritam. Ni Agi. Huwag ni mama. Mama, namamulilo ko, mama. Mama, mamulilo ko, mama. Mama, saan na kami nga panahon? Saan na kami nga panahon, mama, please. Please, mama. Mama. Oray nga tanuan niya ti pagbagak ka nararamidak manong naimingim isodaytan tinaikadeng nga oras. Umis-isem nga sanin nga mga angas ni mama. Saan ko nga mga pahit itimak na? Diya akong marik na pahit tinabara nga bagina. Nawanan ni mama. Nanahon na kami ni mama manong nemi. Ado nga luwa manong nemi iti nagarubos kada kami kay ni papa. Kas tameten di kiti kakabagyan gagayem katrabahuan ni mama. Kante ko na kon oray pa ni Agi nga aso. Nagarubos met dagiti luwanan. Nagipagrik na, nagipagladingit, nagladingit akas iti pa nagladingit mi nga gama. Kante ko natin manon nemi. Masapol nga awatan ti kinapudno. Masapol nga agmove-an kami manon nemi. Nangro na kada kami kay ni papa. Tano makita ni Agi nga okay kami. Okay matanisuna. Yung matadagdi kong daway manong nemi. Nganuori na mangmangan kami kay ni papa. Numakalagip kami. Rubos lahat na nagitiluwa mi, numalagip mi ni mama. At damat nukuha ni Agi manong nemi pasalsali. Agpasaklot. Sarak bisbisituan. Muna na. Mapampahin niya yan ni papa manong nemi. Sila maawatan na noon at mapaspasama. Amo na mataramidan ng mga comfort kada kami manong. Gusto launay manong nemi di ko na dedi mama ngayon regalo na kanyak di Agi kasukat na. Tanumalagip ko ni mami, numalagip mi adda ni Agi manong nemi nga mangdisturbo iti anyaman ng panagladingit mi. Kahit na itikas dyan nga raramidan na nga pasara agsala-sala kiwiwit na ti ipos na sa nakini-kini. Magpakatawa met kada kami nakuha kini papa. Ibaglagi din tata ni Agi. Ganas na kamaligip ta ni mamang mo. Nagitagluwata. At damat pala tapasalsalin ni Agi. Ne, nagsalsalang ang kini-kini. Agtakder. Anak. Pa. Agtinulong tatap ng mga pag-recover na natagos kay. Orita, nalpasin pa nagklasem. Awan sa baling aramidem no ti mangbad na kini Agi. Yang ka dito balay. No rumwar ka, kadwa misuna. Mapan kay paspasyar. Maitugot mo kadagit ni lugar nga mabaling nga itugot ti aso. Wen manong nemi awanen ni mama ngem nagtultuloy nga adda ni Agi. Nga isuno ka ti mangliwliwa kanyak manong nemi no kasta nga malagip ko ni mama. Wen no gapo kiti eskwela.
Mapana kon nga dago si tipa, ayan na, nakapupukan na, irwar ko, kumamat tumatanggan nga, sumarik itisilid ko, buya ednak nagsukat, ore to kalpasan na, yan, mapanag tumatin iti kusina, ayan, tapno, agi ready ti pangrabimi kay ni papa, hindi no, awanin ti problema ti kusina, mapanak to ti hardin, panagsibog, sumursurot lahat tamot, isuna, manong nemi, tumultulong, do at kita daruot na masetas manong nemi pagabot ko. Nay, clean. Kabutim na ta. Yan. Nagitam na taruot. Ikatam taruot. Data. Intunod dagan-dagan tumatinting yung nakinsakan na. Kung tumatin punasan. Mawala na pa nagsibog manong. Kagatan na Diyos. Sana iturong. Sibog ka na giti masetas. Okay, ayo nga agi. Agi. Kata pa hindi kong dawi manong nemi nga kaduwak agkaedda kami manong nemi. Siyempre na banglulata. No saan nga nakapupok manong nemi kata makaisbo, tumaray, mapanin dyan pag-isbuhan na, kastamat nagrugi. Ohan manong nemi, awanin ni mama. Ngayon ma, adda ni agi. Dandani ak idin agraduar manon nemi iti high school. Iti may nga aldaw manon nemi dimteng ni papa nga takaduan nga babae. Babae manon nemi nga napintas. Ano jak mariro. Kasla ka. Agtawol lang at ati. 20, 21, 22. Aging gati 25. Manong nemi, kitkitain nak di aki. Ngamang kitkita mat, nga dimsag da papa, kadi kadwa ng babae ti kotse. Katni, nagkibinda manong nemi, ngumasasadag ka ni Trida. Dati-dati nga sumabsabat no kuha ni Agi ngamsan nga sinabat ni papa. Agi, api nga di mo sabatin ni papa. Go! Nagwing-iwing. Kasla maawatan namat man. Kasla nadaan mo nga ng isang pweden ni papa iti kasukat ni mama. Manong nemi na daron na kami da papa kanti kaduwa na iti salas da kam kiniagi. Iso dito di pagbakan ka nga. Princess ko. Princess, my only princess, ni princess, and ni Agi, ti Asumi, princess anak, ni tita mga Cora, my girlfriend. Hi tita, hi. Naginarakop kami manong. Tarik na ti irot tarakop na. Kasla irot tarakop ni mama. Naklaat ka kadi, princess? Di mo ekspektaren? Diyak pulos ekspektaren. Awan ti pagnanagan nyo, papa, tita. Sa anak, nagbaling nga lapid na niya manapakaragsakan nyo. Gaman nag-iha. Gaman nag. Oh, honey, awag gayam ti problema. Ay, mamagpat kan ka ni Agi. Agi, ni Cora. Nawadlat tama ta. Makayayo natin nga aso ha. Hay, Agi. Injaya manon name ni Tita Cora ti dakulap na inga tumat manon nemi ni Agi ti may sangasaka na kin kanawan kin sango sana imparabaw ti dakulap ni Tita Cora. Uy, muna makialamano ha. Gusto kayong di magamani nga makayayo natin nga asyo Agi. Hoy, bilang membro ti pamilya mi. Sa bali mat ni Blackie, ano di tarwal, hanga mabaling nga sumrek. Nilayang Agi ti mabaling nga sumrek ditoy, kaya mabaling nga matarumwar. Iti kusina. Kahit kung nga,
Urugente, serbi ka na kayo. Dapat sukat. Sige, di kita arawatin. Nguto mo tayo sa rekwento kwarto ta. Papa? Princess, pagsilatan nyo. Ti master bedroom. Iti silidyo dati kini mama. Awanan di kiti pakakitaan pa kini mamang mo ito nagdi siled. Sorry ha. Kapata inikat ko. Imbag ko dito sa bali nga silid. Okay mama. Ay papa. Okay, no problem pa. Sige. Kakal din nagsukat. Kada kami kini agi. Ito limot maman dito rawat agay ayam kami. Diya ka mo manunemi numaragsakan ako no saan. Agala-ala ti panunot kan riknak. Diyak mat ka di paritan ni papa. Takarbengan na unay dagragsak. Nga saan mi amaitad kini agi ti kumpleto nga ragsak na. Ubing pa ni papa. So na, uri nga taparitak, uri nga tadyak kayat, aw maaramid ko diba? So nga awan sa baling aramidak no ding nagasagahan nga umawat ti kinapudno. Kenrumeng unay nga awatek ni papa. Yung may nagdinanon ni papa manong nemi dito'y hardin ngayon mi kini agi. Hi agi? Excuse me. Huh? Iha, pa? Awan ka di ka ni medlang ti panagin ko na, ti panangawat mo, kinitita mga kora? Awan ba? No problem. Kasapulak. Amok ma, pa, kasapulan nyo. Sa akong problema. At nakarik ini ka ni mamang mo saan akong ngagayat. Naibag lang tikas di siguro. Ngim, at doon kita rabi ingag may sa amalaglagip ko ni mamang mo. At dapat nagundawin nga matagtaginap ko ni mamang mo. Nga, so pwede mang bilbiling kanyak tapno. Mga lakti, kasukat na. Diyan mo hanok, pepeso na kita tagtagainap. Yung sigurado ka di papa. Nga okay ka na kayo ni tita Cora? Okay. Suna, nangalala niyo suna, nakakita niyo. Nagyan iti restaurant at sa nagtubisina. Nabayagan nga mamok. O rito sa anak pa nga nabalo. Naragsak, naisem. Gusto nga di awanin ni mamang mo. At doon kitigundaway nga, kanayo na kamapanitian na. Amo naman ti problema, gusto nga, liliwan na. Nagasagana ka no, magtedtan niya man nakasapula karagsak. Nagasagana baling na pudnong asawa. Agkasar ka di pa? Agkasar kam to. Sumulat ng ibagang live-in pa lang. Tapno, napimpinas no, maamuan, titunggal may sa, baka mamu kami nga naimbag. No pa yung amuk unay ni Sona. O reso na kanya, amamunak matin. Awan ti magdanagin nyo pa. Siguro, nung kumit kita kada taita ni mama, Miss Isem, gabot ang mawatan na ti amin. Siya, ada ni Agi, ang problema. Ni Agi, saan nga makauman na nga pagkarakasakan nyo, papa, isong ada ni Tita Cora. Pa, idawat-dawat ko, itagtulturi nga ragsak mo. Kan ragsak bimit ka ni Agi. Kinawan di magdanagan pa, sanak tupulos sa kumontra, nunam na maay kapakaragsakan. Mayat me, taada ni Tita Cora. Tapay, siyempre, hanyo ni palubos ng trabaho, di ba? Ano na, sut nagtulagan mi. Sut ti may sapay nga rason, no, apay nga, kinayat ko anday suna. Tanto nagbasa ka ni ti college, kapilitan nga, agkasera ka, idya kabisera. Gabot ta, nominalumban ka, agawid ka, marigatan ka, ngag-travel.
Ha? Ket siya sino ti mga sikaso dito balay. No awan ka. Asinot mga sikaso kani agi. Ket sa mabaling nga itugot ni agi, di pagkasaraam, ta sigurado nga sanda kayat nga umawat at aso na. Ken no awang ka. Asinot ka duha. Isunod ka sa salita. Isu nga kasapulan tangag padpadan ni tita mga kura, anak. Kasapulak, gabot ta kasapulak, iti kasasalita kan kaindak. Kasapulak mo tisuna, tagbalin tumit nga may kaduha nga inam nga nadungukin ka. Ken kasapulan ni agi isuna, tanoawang ka, adda ni kura, nga mga iwan, ang mga sister, ken ni agi. Detalyado amin manunemi dagiti imbaga ni Bapa ket istangarod tinapasamak. Awan tinagbaling nga problema kini tita Cora manunemi ta na asikaso. No kasano ti kinalaing iri ni mama nga agasikaso manunemi maspay ken kuana. Manipod iti balay o manipod iti panagdalus, panaglaba, panagluto, naimas kinimasen ni Papa, manunemi ti luto na, tangarod kat naman pa waitress iti restaurant nga pagpapaayan na matakano digiti kundaw nga baling assistant chef. Kada mo naman ten digiti naimas nga luto nga magustuhan ni Papa, magustuhan mi. Manunemi insurok met ni Tita Cora, no anyat aramidan na kiniagi, no kasta nga awanak. No kayat na, iti rumwar, isenyas na met, no ka ni Agi, ang met nga, sagit-sagitan ng karkaramutan, ti ruangan ti kuana, ti balay na, masapol nga malukatan, ket mapan umalikwas sa aglawaksay nga, halagad ding malukluktan ti gate, saan nga mabaling nga makaruwar nga rumwar ni Agi itil gate at alata ti lawlaw ti balay ken ti uneg ti balay. Ti panakapakan na, panakadigos na, manunemi. Awang matapulos tinadlaw kung asla panagalumiim mo no panagkedked ni Cora, ni Tita Cora manunemi nga agtrabaho ti uneg ti balay, mga sikaso ari kini Papa, tultulungan nakpay ken mga sikaso kini Agi. Iti naggraduara kon ti high school manunemi ket mapana kon ti kabisera tap nagbasa para first sem. Iti mo nga semestre manunemi ket sakto la aghawid no kan ti rabii ti Friday manunemi. Makalawas manunemi nga awanak ken jak makaduwa ni Agi makalawas manunemi nga isudalaeng kini Tita Cora iti aglangay agkadkaduan no adda ti opisina ni Papa. Dua nga aldaw manunemi nga agkadua kam kiniagi. Edi damong manunemi ket awan tinagbaling nga problema. Ngimi didandanin malpas manunemi ti umuna nga semestre. At naman bandlaw ko ni ti aso. No, sumangpeta kon manunemi, sumabat ni Suna, ta ibagbagak kini Tita Cora. Nga umuna nga sumangpeta, kita hanan ng ipupok. Gabuta sigurado nga sa batin na. Kasla, awan ti ganay-gay na nga si Mabat. Imbes ko mga agtaray, ngem nakaidinay ti panagnana. Narakop ko nga ako, Saki. What's wrong? Huh? What's wrong, darling? Ha? May gusto dilangam. Ito sarod-suda kini Tita Cora. Tita? Oh, princess. May gusto dilangan ng Agi. Apay, anak ko na. Awang ganay-gay na. Baka gagangil eta. Saan ka di pa napatpadasan ni Aki di nagsakit? Manuwa tawanan. Ito lang mapasamak yung kuha natin kastoy. Princess,
kas mo tao. Basta nagsakit ka mo, sa ka di? Gagamit lang no ka. Maagasa mo na sikod. Saan nga baling nagsakit? Nagsakit ni Agi, no? Masikaso ka na siya. Saan ko napuputan ng ibaga, manong? Itataliyawag nito, tita Cora, umis-isa matlata. Gagangay day tayo ti aso, gagangay day tayo ti tao. Agsakit. Ti aramidem, mama mong pakita iti veterinaryo. Sige. Agi, ha? Ito nabigat. Mapantan to iti doktor mo. Ha? Doktor ti aso. Veterinaryo. Okay? Okay. Saan ka naglalagay? Ora ka dadakon. Umayan, man. Umayan, bagatin ka man lang. Manong na may kabigatan na nga road na pangkamiti veterinaryo. Doktor? Anong sakit ti aso? Gagangay. Kasi pulan lang may injeksyon na di pagkanay-kay. Ken agtumar. Okay? Laglagabim, schedule tumar na. Bigat, aldaw, drabi, after ang umangan. Kaya dapat tumarin na, no? Kasi nga, before nga maturog drabi. Ano nga tatrason, doktor, no? Hapi nga astoy. Amom, ori ti tao, numabaybay, na ti bagina, agsakit. Kahit yung aso, doktor, mabaybayan ti aso. Kita ka di pala nagsakit. Kita lang pa yun ng doktor, for how many years? Gabot naman sa asikaso nga na isa, na siya di. Mangan gusto, madigos gusto, matartar gusto. Doktor Apay. Huwag kita klano at nagdalanan ti pa nakaranggas na. No, mabalin na ko mapagsaludsudan kitag sao, ibaganan no, at mapaspasamak yung kuwana. Agi. Kakadi nga mga gusto nga oras? Saan kakadi nga madigdigos gusto nga oras? At kakadi mang dangdangaran kang kaagi. Manong naimi amon no naramit ti aso. Ti makder. Enlayat na nga umarako. Inarako. Hindi kita manong naimi ti rupa na nagluluwa. Manong naimi, hindi kaawit kami nito balay kinasaritak ni Papa. Apay. Ano't problema? Ano't ko na doktor? Nang reseta, nagtitiagas na, ti oras na pa nagtumar na, kasla ka naman ti tao, numabaybayan na ti bagina. Et mo sawan? At pa nakabaybayan ni Agi? Diyak ka mo Baka ni Agi matlat mga baybay at bagina. Baka tiyempot pandangan na, nga pakada ni Tita Cora nga di na kahit timangan. Baka tiyempot ti panaginom na, di hambat ko minom. Tiyempot ti panagdigos na, baka saan na kahit nagdigos. Ba manak, kasaritak ni Tita Cora. Ano ko mapagarupin na papapasulik ni Tita Cora. Mawatan ka, anak. Mawatan ka. Concern lang namin unay kini Agi. Itala mapasamak ti panagsakit na. Itala mapasamak nga awang ganay na. Numabalin na ko mga itugot ko. Uno saan pa? Inaldaw sa akin ng agawid marigatan ka. Sikat marigatan. Mabaling ko sa amatan, nag-transfer to no next sem. Adamat college tayo, no, apik hindi nga dumadayo, wag pa lang,
Ngayon na may pinas pa nagbasam sa diyang dito eh. Nangat nga tumadlang di kalidad. Kalidad ko eskwela sa diyang dito yan, Teo. Adob ko na. Ngayon para kinihagi, numabaling at sangko babaybayan. Gagangin lang dahil tanak, taon to pagsakit. Ninto pa'y mamang mo, natay, gaputi sakit. Anong tulagin ni Agi? Sige pa. Sabi ko mga rad. Manong nemi na palamas ti another week kas di ngas lasaan ngagsubli ti kanay gay ti aso. Manong nemi, iti eskwela. Natakamat ko na ito nga banag kadigidi ka eskwela ak. Nangroon ta kasingit ko nga ni Nena. Mamanuunay, princess, nagitay madrasta, nga nasyaat. Naling dagidi ang aking kukuna. Paano tama? No saan ko mga mabaybayan di asom, agsakit ko mga rod. Ano kahit mo sa akin, Nena? Adalagad di, mamaltrato lagi, di baka saan nga pakpakanin, ni tita mga kuray suna. Baka masadot nga mangpainom, baka baybayan na lata, baka nadigdigusin. Una saan kat sana nadigdigusin no kasta nga agawid kan. Di mo't nga rin mabaling nga pagsalutsudan di ason, di namat nga rin among ibaga. No, anyat papaspasama, ay madlaw mo, ada aksyon na, di ba? Kung nga rin, dati nga kaamo na ni Tita Cora. Ngayon, manipod idikit. Hindi kasi ito pasamak yung kuha na. Kasala din kahit nga sitgan. Saan no agbubutay no kasta nga ni Tita Cora tumasidag? Kawan. Apa ko mga mabutay? Alaman? Nawanti ka po na ang mabutay. Ay, sige. Nangarte remedek. Dek siim ka. Hanggang mapa nagbasbasa. Nga maging babasa ka, agturong sa kantok siim. Uno saan ka't gumatang ka di kwa. CCTV. Mangipakat ka di CCTV di balayo. Hanya? Ay nga may limad mo ati pagimpanam. Tayo nga makita di sa sinuman. CCTV? Uwan. Nagotong makatagitang ka siya. Ano niya? Mangipangatak to nga rin CCTV. Kat mga muwak. Noan niya talaga tumapaspasama kabayatan nga awanak niya balay mi. Impakat ko manong naimi kanya daw-dawat kung sapay kumata saan to makita ni Tita Cora. Kaya rin ni Papa, di to ko mamakita. Tano makita na, baka basulak tinaramit ko ti kasjay. Baka ibaga ng awan ti panagtalip ko iti madrastrak. Manong naimi, saan kun nga inuray pa iti makalawas? Nagawid ka nasapa iti Thursday. Manong. Iti sumuray ka kiti balay, manong naimi, ti amo ka kit nakapupok ni Agi. Awan ba iti pagpupukan na? Nilang blaki manong naimi, ti simbabat kanya. Ka nakawarwar ti uneg. Kasla nagmalmalim nga awan tinagdalos. Pati tinanganan. Dagit tinaskin ko mamainawan. Manong namin sinapol ko ti asok. Agi! Agi, where are you? Agi! Madblaki manong namin tumasadig. Kore no adak ti likod. Awan ni Magi. Ni Agi ko nakin. Kat ni Tita Cora, ayan na. Abi
kasta kinarugit. Kinawara ti balay. Kat sa tinutayan ni titak. Malagip ko ni CCTV. Kimsakbay nga mapangkolain. Tay rebuke. Kidak no adat tapos pasamak within how many days. Rimuhanak di gate panong naimi. Iti karuba. Nagpaamyan na. Agi! Agi! Ada nang paguni kanyak mano. Princess! Iti tumalyawak manong naimi apag gusto nga rumuar ti may nga babae nga nakasakarganan ni Agi. Agi! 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 Imarak ti asok manong naimi inibatan ni Nana Salud. Ti makdering marakop kanya kinagaring narakop kami. Madlaw ko lat naman nung naimi nga. Naliday. Nga, kaslasaan nga may imbagan. Kaskas din nga. Nana, apay nga takada kayo ni Agi. Ay, lumabas sa kita iti balayo. Kat, ni Kura, ngagsyuman king ka, abugin na ni Agi. Inlukat na tigay, sana inkugtar pagindi Tapno may parusisi ni Agi, kat makaruar. Itigay, sana insera tigay. Inkugtar na ko na iwan at saan na kaya tirumwar. Tamong daaso akin no talaga hanga marmaro mga rumwar itigay, takit labas tigay, takit hanga rumwar. Han? Tadi yung matparparuwarin. Inkugtar na. Nga wari na ipasuri, iparusisi, piman, ti aso. Sana indrigay pandigay. Nga wari no kasano, ayat, day Agi, nga sumurek, angam sana na makastra ka. Nakita, mapanak karamutan ti gate. Agtataol, takayit natin sumurek. Sambat rin ngayon kaskaso pa ni Kura. So nga, itekwan, nagpaamyanan mo ten. Di mabatok na dito balay akit. Pinayapayak. Agi. Kung nakatambok tinagan na Tapos narikat kaduan no kang wag pasya rito magkikaruba kayo nga agi ti awag na. Awag mo keng kuwana. Kat imay piman. Nakasla agi pulpulong. Isumatlagayam. Uri sana nga naskan pa nga. Mapanggo i-review si CCTV ng pakat ko na. Da kayo ti sibibiyag nga CCTV nga nakaimatang tinaramid ti stepmother ko iti aso. Dito lang rumso ti apa no saan nyo pa nagkinaawatan nga agama. Gabukin ko Baka no ipulong mo to kini papang mo ket paglibakan ng tumet. Baka ayabandak to ang bali nga saksi kaya may ramrama nagpay. Haanin na. Tadama di CCTV nga mangipanagnay. Ngam nukas pagarikan ta santuman na siyak ti kanunungan ni Papa. Awan ti maramit ko. No napatpatig, ti may kadwa nga asawa na, uno live-in partner na, ngam ni Agi. Napatpatig, ni tita kurang ngam da kami kini Agi. Awan ti maramit mi, nana. Sige nana, agamanak. Agamanak nana Kat gapot tanda pala tayo manong nemi na pangkumanin impan ni Agi iti doktor. Ti dati manong nemi nang kita keng kuwan. Imbas ko mga maimbagan dati asom, kumarkaro. Nga ro, doktor. Ano di pagkakita dito pa nakamaltrato ni aso? Baka no, saan nyo ba tapat patumaran? No siya, doktor, patumaran, no daa. Kahit mo sawan, iba't batin. Hindi stepmother ko ti mga asikaso.
Nadyalangan inaramid na, pinaruwar na ti aso, nga ingkugtar na tapno lang rumariso na itigay. Panakamalmaltrato, kugtar, baot, panangbugkaw, panakamaltrato na itan. Kasmatla ito may isang ubing o may isang tao. Noong ungtam, dangdangram, sa mga pakpakanin, sa mga papainuman, sa mga patumaran, papanan nga saan nga matay. Doktor, please, okay, agasan naman na. Kang kamanin ti agas. Ay masapo lang ang patumaram. Pakanin ti ustong nga oras. Painuman ti ustong oras. Baka matusa nga pakpakanin ni madrastram. Ay na, saan nga agsakit ti sa aso no masikaso na laing. Kasi kumat iti tao. Agsakit ka nga ti tao no masikaso na laing. No saan na nga abusuan mo no bye-bye antisalunat na. Doktor. Manong nemi, iti sumangpetak dito balay. Nadanon kun manong nemi ni Papa. Pa? Ay. Nagpanam kiniagi. Kaya napay nga nagawid ka. Diba, biyanas ka pa ilang agawid ko ma? Apay nga pahuwebos mo. Pa, nabang kumanin ni Subli, ni Agi, iti veterinaryo. Pa, mamalmal trato ti aso. Anak, mamalmal trato ni Agi. Ninanasalud tinakaimatang kinugtaran ni Tita Cora isuna tapno lang rumor iti kay naalak ni Agi tiyan ni Nana Cora. Stan, yan pa, apa handa kayo? Naman ba magkikis ka mo na sinapak na gander time Saan yung nga nadanon dito ni Tita Cora? Dahil na ti pagkasdawak, nakadadutwara, siyak pa ilang tinagdaldalos, nagururnos. Pa, sabi ko mata na, saan nga datat agkakontra ito nga pasamak. Anda, impakat kong CCTV, mabalinting ang review yan. Noon niya tinapaspasamak, manipo di Lunes pa. Dito yan manong naming na panagnek kami di amin. Si CCTV manong nami iti right side, makita ko man ito yung mangan. Tadadto iti panganan. Adadto manong nami iti panganan ni Agi. Iti Lunes manong naminsan na lang pinakan. Sa bugbog kawan na. Manong nami, nakarakipmat kami nagiti ridaw. Nakita ka mismo nga nabuyak manong nami nga talagang kayat ti aso ti rumuar tapno umisbo. Nga magapot na nakalukat nakarikap na ti ridaw. Isay, imisbo. Kat na imata kami amis mo ito kinipapano kasano nga minaltrato abinaot. Binaot baot na ng kusay. Nga orela. Dandanin saan nga makatakder manong nemi ni Agi. Samit lang nasayat man hindi panang pakan na idiaddan ni Papa Lunes data. Kastamat na nitibigat ngam naawanan ni Papa. Manong nemi. Orek la makalwa, makasangit, iti para kabuyag. Iti namnamayaan ni Tita Cora kiniagi. Bigla manong name iti makder ni Papa. Umang angis, iti naunag.
makapungtot ni Papa. Pa? Inaramidan niyo pa? Sana ko nga kaskaso pa, man. Narakop ko man ni Agi. Agi? Agi? Akong pagdanaga, Agi. Ituot ka. Unusahan. Kat ibang ka kinina na salud. Ore kat agay mo niya na salud. No kasta nga, mapana ko nagbasa. Itad kang yung kuwana. Ta isun ti tandanak nga magtaraken kang ka, kabayatan nga awanak. Sakto at agawidan no. Umay kaalainan no, agawidak di Friday. Bayam ta into malpas dati nga sem. Umakarak ng eskwela. Tapno, minalam tong agawidak. Sang ka panawan, sang kabaybayan, saan tang agsina tinapahaon nga aldaw. Manong Nemi, nakasukat akon. Idarumwar kami Manong Nemi kiniagi di silet ko. Gusto matin nga dumteng Manong Nemi ni Tita Cora. Kit mas daw. Kaapay nakanukat tingin. No apay gandan tikot sa ni Papa. Ken no apay gandan ni Papa kinadakon. Di kahit nangasawan Manong Nemi. Kasi tinakita ka ti CCTV. Awan pa'y 30 minutes, Manong Nemi. Ni Papa nga rumwar iti bigat, nga mapan na agtrabaho, rumwar matenisuna. Nakasukat matenisuna nga rumwar. Kahit nasawan, no awan, ni Papa, rumwar matenisuna, papapanan na. Mapanaglalaki nga ta, mapangkaragiti kagayam na, mapanaglakwat sa. Idi, Manong Nemi, takigtutak, taintupak, ni Papa iti sangwanan ni Tito Cora iti nangisit garbage bag nangisit nga supot. Naging natin nga ruwatem itamit lang nga mismo pumanaw kan. Honey taropam. Anak ko mati basol ko. Awan mo ka basol ko naramidap ti kanak tigastoy. Saan nga nasken pa itatidog ng diskusyon. Saan nga naspankal pa ng ibagami kang kanong anyat basol mo? No awanak, mapanak agubisina, awan pa'y 30 minutes, si pumanaw ka maten. Iti na ito ngal daw, madanon na ka kumantoy, salute na yan mo. Sumang petak dito, nakawarwar, nakarugurugit, nagado nga manaskan nga maornos, sakbalat na guruoros, nagdadalos. Kananya tinararamid mo kiniagi. Ayop ka. Ni Agi kit may isa nga ayop ngem na ay ayop ka! Cecilio, pakapakawanan na ko ma. Princess, saan kong nga raramidan? Ikarik ka na kayo. Ikarik, Agi, pakawanan na. Saan kanton nga malmaltrotoen? Saan kanton nga pag-araminan na ay ayop pa yung ayop. Nasiputak di ba nagsangit na kin panagparintumang ni Tita Cora iti sangwanan ni Papa Manong. Kamok idik-idikan na another chance. Ngayon sanang inikan Manong. Sikat itao na kataldelikado. Ayop ka. Ti tawa mang dangdangran, magmalmaltrato ti ayop ket na ayop nga misuna. Naglaing kaging kukuna. Nakapimpintas ti panagpamarang mo. Ako namlan no siyat ka. Himgayam.
Sa kuntong nga raraminan, sana doon nga balbalog. Agtalay na taglatad dito balay, ang mga urekan ka. Hinggan, mga sikaso ni Agi. Awarin ti pa nagtalik ko may kain ka, Cora. Namin pinsan nga napukaw ti pa nagtalik kan palangayat ko kain ka. Give me another chance, no more chance. Tikas ken ka nga ayop, nga naayop pa yung digiti ayop. Kat saan nga nuskan pa nga pakawanin nun ikan another chance. Munukan! Yaw awak lang ang maatake ni Papa Manong na ini. Wala man digita rawatan kit pumanukan. Kat saan ka ito nagpagpakita pa. Pumanukan! Wala, sige, pumanaw ako. Pumanaw ako. Sige, kayat lalaki dito lubong. Hala ka siksikat lalaki dito lubong. Magtanto pa mayat kang kagaga. Manong Nemi, manipod mo't idin taawanin ni Tita Cora. Nagsublimot lang manin Manong Nemi ti dati ang kanay-kay kanaragsak ni Agi. At kasi ti karik, Manong Nemi, nagtransfer ako ni ti eskwela, tapno makaawid ak iti minalem. At nung hasta nga dumteng ako, Manong Nemi, nadamat ni Agi nga sumabat kanya. Agi! Kurang na lang yung baga, Princess! Kunan ako, eta. Narakop kam tumatang nagbibinisito. Awanan Manong Nemi ti dimteng pahinga problema. Nasalutsudak kini mapano at taperantad ang mga alat sa balay babae. Anin pamon, gusto na. Ipastag mo tagpasa, graduar ka, madang kang tumatang di boyfriend, madang kang ti asawa, kat sabi ko mata, saan ka agbidot amang pili. Itayatem ken magipatagkan ka. Kahit no tanto na sawam, ipagpakasam to kayong kuha na, saan kayo ng suminsina, agyan kayo dito, kahit isagutan na tumatan ti apo ko. Bari nga tanto pala biyag ni Agi. Napangaw ti biyag ni Agi. Nakasano ti kaaba pa ti biyag ni mama, papa. Napangaw ti biyag ni Agi. Baka adanto pala kaayayam to palang mit ni Agi, di kiti agbaling apo ko yun, papa. Ada akong tiagdama iti fourth year college, Manong Nemi. Kituwen. Kit sabi ko tagtultuloy yan ngawan iti dumting nga problema ti biyag mi, kini papa agramo meten, kini Agi. Diyak pa lang amon sa sino, Manong Nemi, di kiti pakarik na kiti ayat, di kiti agar-aram ganyan. Di pa tiyempo siguro. Siguro, Manong Nemi, after ang graduar at ang trabaho, na dumting tunusum kani ayat kanyak, kas iti ko na ni papa, sabi ko tasaan nagtungang bidot nga magpil ti lalaki nga para kanyak ngagbaling nga asawa, ama na kita anak ko, kan manugang ni papa. Sabi ko Pero nga ron ti pagkasalita, kalagyaman na klaunay, ti anos mo nga nang ibasa, Manong Nemi, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di pangeg, kan nagbuya. More power to your program, Manong. Kat makas pagarikan ta mapagkasatan dato yung baling best letter of the week, and best letter of the month, ala akit umayek to ikarigatan ti bang pasyar kata kayo dita na studio, takayat kumit nga maalat ti premyo, nagkaroon na kada ti bonus prize, nga ited ni Shirley Sion, nga akin sponsor kada ti nga bulan. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, kanagyaman iting kapanangurnos, kalpasan idnak insan kang kandidatalya na through messenger, Princess. Thank you mat kay nga Princess. Iti pa nagdalek mo iti dirmanong Nemi, iti pa nagbibuyam, naman paedda ka iti paset na iti Isabela. Yan. Kas makita ka dato yung Facebook account mo, taka Isabela. Okay? Kaya thank you mat kada kita nagbuya. Sumarsarunon ti kaya salamat po.